kayo Nab? Ha? Asa na kayo Nab? Di bitaw ikaw madak. Bili? Bili na ako. Oh, yan sir. Ito lang sir. Sir, bilin niya. Balik sir. Sa hapon sir. Amoy bayad anak sir. Ha? Amoy bayad anak sa parking. Pila bayad? Pan, ato na atos kolektor sir pa. Ay kolektor ato sir. Di na. Kuhan mo na sa Ah, ni may parking.